No, sa dili pa ko mo share sa pulong sa Ginoo, no. Tuguti ko nga moampo sa ta, no. Tong ibiyong atong mata. Lord, salamat o God, Lord, sa panahon. Salamat, Lord, sa imong pulong o God, Lord. Ug salamat o God, Lord, sa matag usa ka namo nga ni adiri karon o God, Lord, nga ikaw mamuhat o God, Lord, sa imong pulong nga imong ihatag kanamo karon o God, Lord, ang imong ipahayag sa matag usa kanamo karon o God, Lord. Salamat nining tanan o God, Lord, nga ikaw ang among mahimaya. Ikaw ra gyud ang among mapasidunggan karon nga adlaw, and dili lang karon nga adlaw o God, Lord, nga hangtod sa imong pagbalik ikaw ang among mapasidunggan kauban sa mga kaigsuonan o God, Lord, ug sa mga henerasyon pa ug sa mga sumusunod pa o Dios. Salamat o God, Lord, sa imong kaayo. Salamat sa maayong panahon sa good weather o God, Lord. Salamat o God, Lord, sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Kining tanan akong gibalik sa ngalan ni Jesus. Amen. Nangayo ko sa Ginoo kanang i-share, okay, na ako na, Lord, balo ko nga dili na ko kaya ang unsa ang kahibalo nga naa ako. Lord, nanginahanglan ko nimo unsay akong angay isulti, kay nagsulti pa nako si Daddy atong niaging Sabado pa, no, daan, no, nagsulti sa ako o nagunahon ako la kaya ka nako musulti, kay taod-taod na pod nga kanang napoy ko og sulti, no, sadyang na ako sa Zamboanga, no, nga ako nga focus kay to trabaho, eskwela, no, pero yun ipaulit ko, no, sa ang iyang gihatag sa ako, no, ang kini nga word is bahin kang Hesukristo. It's all about Jesus, God, no. So and gahapon ako nadunggan nga message, and also na bless ko kay kanang nadugangan ang ako ang iyang gihatag gidugangan ba gahapon sa akong nadunggan, no. Pasalamat ko sa Ginoo kay na ako diri karon, o ayok na mabless mo o mabless tang tanan, no, sa pulong sa Ginoo nga iyang gihatag na sa ko, no. So kini ang iyang giingon sa ko, no, all about Jesus, no. Ang pulong, no, para ang mabasa nato sa Juan 14:6. Kinsay makauna mo'y mabasa ang abtik nga sundalo. Juan 14:6. Sige, Brad. Juan 14:6. Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi. Walay makaadto sa Ama, kundi kuan kana. Amen. Hallelujah. So ang gingon niya diri, no? Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamuturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi moagi kanako. Asa moagi? It's all about Jesus, jud igsuon. Ang dalan si Hesukristo. Ang kamatuoran si Hesukristo, ang kinabuhi si Hesukristo. Napay isa sa 15, sa Juan 15:1. Palihog ko. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Amen. Kinsa si Jesus Christ? Matuod nga punuan sa paras. Amen. Siya ang punuan. Unsa to? Dalan, kamatuoran, kinabuhi, punuan. Hallelujah. Isa pa. Juan Gis City hangtod sa 11. Sige, ako na lang basa. Ako na mabasa.
Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masipsip. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. 11. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Igsoon, siya ang dalan, siya ang kamaturan, siya ang kinabuhi, siya ang punuan, siya ang pultahan, siya ang maayong magbalantay igsoon. Pero one thing nga naa sa atong kinabuhi naay mga tawo nga ingon ani ang ilaang sistema. Ingani ang ilaang kanang panglantaw sa pag-alagad. Mulantaw sila igsoon. Si brother gani, nabuhat gani niya to. Pastor man gani na. No? Pero nga nung udawat man siya kuan. Saan? Suborno. Pastor man na, gainom-inom man, nakitaan gani na ako na sa bar. Igsoon. Kinsa ang iya ang Ginoo. Kinsa ang iyang manluluwas, kinsa ang iyang pultahan, katubang tawhana si Jesus. So dili na to malantaw sa tawo ang atong pag-alagad. Daghan kay mukuan ba ikumpara ang ilang kinabuhi ni adtong tawhana, ni adto niya, ni adtong wala gani sa kabalog unsag yung kinabuhi ato. Even pastor, di ba makadungog ta na yung mga pastor or unsa kanang nagdumala sa simbahan or nagsimba, no? Usa sa ako ang nakuan ba na nakita pod igsoon. Tinuod jud na kanang kuan ba kanang sa kinabuhi sa tao ang panglantaw ba, ang panglantaw sa kuan sa mga nag-alagad nga daw kunuhay, no, nag-alagad ba nga mga rason, no, nga ignalang jud og dili siya kasugot sa og dili siya ka dawat sa pulong sa Ginoo. Dili kay irason pa nato, no, og usapod, no, nagidugang sa Ginoo sa ako nga kung moabot ang panahon ubunto nga kanang muingon ba kuan man ko kanang magamit bag ko dili ko ka serbisyo sa Lord kay kuan man ko bugo man ko di man ko bright di man ko educated. Kagapon naghatag ang Ginoo samtang nagwali na nag-share gahapon naging siya about garbo sa kinabuhi igsoon. Pag naagan ang garbo dili na makita kining bili nga atong nabasa karon. Dili na makita niya ang kinsa ang dalan. Di na niya makita kay naglantaw self-centered, no? Mo ba? Self-centered. Nagtutok na siya sa iyang kaugalingon. Na dili na ko na kaya usa sa naitabo sa akong kinabuhi sab no igsoon dili na ko ikakuan sa lain. Night time nga muingon ko nga kaya ka nako ng butanga. Kanang magkaingon ko ba nga kaya ka nako na buhaton kung para na sa Ginoo igsuon. Kung nag-alagad ka sa Ginoo, kung ang Ginoo nagsulti sa imo nga buhatan na igsuon, di ka magkaingon nga dili na ko na kaya. Kinsa ang giignan sa Ginoo nga gisugo sa Ginoo nga ingon siya, Ginoo, yungit man ko.
Ha? Nga mong kumag nga mong kumag sulti sa gingon sa Ginoo. Sa gingon sa Ginoo. Ha? Wala nakakuha na ni Moises. Naa de. Ha? Ay ikaw lang tubag. Kay ako po baga ko sa akong naw para no mapahayag no kung unsa ang gihatag sa Ginoo sa kuha, no? Ang Ginoo siya ang tag-iya sa imo siya ang naghimo sa imong baba. Siya ang naghimo sa imo ang tibuok lawas. Ug walay rason nga moingon ka nga Ginoo, kiang manggod iko kaabot ana dito sa imong gingon. Imposible saya. Amen. Bisag nga si Moises, pero nakita sa Ginoo ba? Nakita sa Ginoo kung unsa ang naa sa iya. Unsa ang kanang natago sa iya aba, unsang bili nga naa sa ilalom sa iya aba. Ug mo na igsuon nga daghan kaayo nga ingon ana nga mga sistema nga mga rason, no? Rason kay reason ba panahon na gani sa kanang tawag ana kanang responsibilidad about sa buluhaton sa Ginoo, no? Pero ganahan kaayo kadawat og blessings. Ganahan kaayo nga tagaan sila pero dili sila mo hatag og responsibilidad nga gipangayo sa Ginoo. Dili nila kaya, no? Wala sila pagtinguha, no? Soon kun sa atong kinabuhi, no? Usa nga naay buhaton ang Ginoo sa atoa, na say gusto nga ipabuhat sa atoa. Hallelujah. Lord, salamat po God, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Okay, no? Mawala na dayon sa saktong dalan, kamaturan kinabuhi igsoon. Hallelujah. Sumuna igsoon nga kun mabutang sa ato ma-inject ba nga kuan kaya nako ni or naay mga kuan pod mga skill na naay mga skill dili na sila mahimo nga matudloan sa pulong sa Ginoo kay kabalo naman, no? Naka kuan naman silang kinabuhi. So katong gahapon ba nga gi-share ni Ate Lika, no, nga kanang kun sugon ta sa tong mama nga pailuhan ang atong igsuon o kanang katong nagkatae. Dili ko kun sa ato nga kaugalingon ba sa ato nga kun naa sa ato ang kanang ang panghuna-huna nga pangkuan lang ba, pang sarili lamang, pang kaugalingon lamang, no? Sa tuwing ingon, dili ko anak baho kaayo, di ba? Mga timailhan ba, mga timaan sa mga kuan kanang pang sariling isip lang, sa ilang kaugalingon lang tawag ani naghuna-huna. Grabe igsoon, pero si Jesus Christ, no, ato ang kuan siya ang tanan. Ini mahitungod kang Hesukristo. Pero atong lantawon, atong basahon sa Efeso 2:5. Siya na gani ang tanan mahitungod kang Hesukristo. Ang tanan mahitungod kang Hesukristo. Pero kini ang iyang gipakita. Ang angay ninyong batunan diri sa Filipos 2:5 hantod 11.
Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan sa Dios wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitas ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit sa ibabaw ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Nakita ninyo igsoon? Amen. Kinsa ang ato nakita ninyo ang ato ang dalan? Nakita ninyo ang atong kamatuoran? Nakita nato ang atong kinabuhi? Nakita nato ang atong punuan igsoon? Nakita ba nato ang atong pultahan? Ang atong magbalantay? Unsa iyang gibuhat igsoon? Grabe na kayong ko nga, Lord, wa ko'y nawong nga moduol sa imo Grabe ang imong gugma, grabe ang imong gibuhat para sa ako Di ko deserve ani nga mga butanga, pero nganong imong gibuhat? Nganong iyang gibuhat para sa imo sa ako igsuon? Dili ikakumpara kun unsa ang katungdanan nga naa ka, dili ikakumpara ang mga butang nga naa nimo karon igsuon. Asa na gikan igsuon? Imong kahibalo, imong kaalam igsuon, asa na gikan? Una nga nahibulong ko igsuon sa iyang pagkamaayo, sa iyang grasya nga gihatag para sa ato sa labihan nga grasya nga iyang gihatag sa ato ug kana dili angay sayangon. Kana ang dili angay sayangon sa atong kinabuhi igsuon. Grabe ang atong dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi ug ang punuan, ang pultahan, ang akong magbalantay, ang atong magbalantay igsuon. Tinuod nga magbalantay sa imong kinabuhi. Andam mo pa kamatay. Andam siya ug iyang gipamatud-an sa krus sa Kalbaryo para nimo ug nako igsuon. Para nato nga naa diri karon ug sa mga nag-alagad sa Ginoo. Naigsoon nga ginapainomduman ko kita sa Ginoo. Asa ang ato ang panglantaw, asa kutob ang atong panglantaw, o asa kutob ang atong relasyon sa Ginoo. Manluluwas lang ba siya sa atong kinabuhi? Himo lang ba nato siyang way para makaikyas sa silot igsoon? Hallelujah, Lord. Salamat o God, Lord. Salamat. Salamat, Lord. Salamat sa imong pagpaubos, Lord. Salamat sa imong pagpamatuod nga ikaw. Ikaw na igugma na mo, Lord. Salamat o God. Salamat, Lord, sa mga panahon, sa taas nga panahon. Salamat. Salamat sa imo ang pailog. Grabing pailog nimo, Lord, para namo, Lord. Grabe ang imong
sakripisyo para namo, para maliso lang ang amo ang hunahunag kasing-kasing. Imong gibuhat ang tanan, bisan haruhay o hayahay ang imo ang kinabuhi dito sa trono. Imo ming ginaog, Lord, para mapakita nga ang imong gugma matud ba sa magwawali, walay layo sa imo, Lord. Walay layo sa imo, sa imong gugma walay layo, Lord, para kanamo, Lord, na imong gigugma. Hallelujah, Lord. Salamat, O God, Lord. Salamat. Grabe, Lord. Salamat sa imo ang padayag, O God. Hallelujah. Igsoon. Ang iyang pagpahinumdum, igsoon. Grabe. Ang iyang pagkasiya. Kung makita nato, naa niya ang tanan, naa niya tanan naa na sa iya. Iyon siya sa gipadayag 21. (21:5, 6). 21:5 hangtod sa 6. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, God. Yun siya. Unya, naglingkod sa trono. Ang naglingkod sa trono miingon, ibag-o ko na ang tanang butang, busa isulat kini, kay ining mga butanga, kasaligan ug matuod gayod. Ug miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Soon. Siya ang sugod, siya ang katapusan, siya ang sinugdanan, siya ang katapusan. Ang atong gisgutan karon, it's all about Him. It's all about Jesus. Dili tungod sa tawo, dili tungod sa atong mga nakita, sa mga butang, dili tungod niini, kundi kaniya nga imong dalan, nga ang kamatuoran, ang kinabuhi, ang nagdala sa imong kinabuhi, ug ang imong punuan, ang atong punuan, ug ang atong pultahan, ug ang atong magbalantay. Ang iyang giingon, ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ug kini ang iyang giingon, ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa kinabuhi. Ang giuhaw, igsoon. Ang giuhaw, igsoon. Hallelujah. And also, hingiyon siya. Hingiyon siya sa Ipadayag 2:29. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sa iyang ingon igsoon, kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa simbahan. Kinsa ang imong manluluwas nga nagpahinumdum kanimo. Kung may dalunggan ka, pamatia ang gingon sa Espiritu ngadto sa simbahan igsoon.
Kinakita ninyo igsuon sa giingon sa Juan 10:10. Pan ang kawatan mo ani aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Sa sulod sa simbahan naata niini nga nagtuo, nagsalig ta nga siya ang atong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi, siya ang punuan, siya ang atong magbalantay, tinuod nga magbalantay. Pero igsuon ang kawaton sa demonyo igsuon atong dili iyaa, atong dili iyaa igsuon. Kinsa man mga anak sa Ginoo, so kun may dalunggan ka pamatia ang gingon sa Espiritu sulod sa simbahan. Muna to igsoon nga naadyoy kanang mga tawo, no? Nga sa ilang pagkagarbuso sa kinabuhi kay si Satanas gusto gid siya nga mo hulog sa imo, gusto gid siya nga mo hulog sa atoa, muhunghong gid siya sa atoa. Pero ang promise sa Lord, ang promise niya, ang promise ni Jesus Christ, kung giuhaw ka, ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad. Paunsaon nato, paunsaon ta tagaan sa Ginoo. Wala ba tay buhaton is paunsaon nato, unsay atong buhaton para tagaan tag tubig. Tagaan ta o tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa kinabuhi. Unsay igsuon? Nakay gibuhat wala. Nakay gibuhat, nakay gibayad. Pero nganong na may garbuso igsuon. Pero nganong na may grabe kun maka kuan, no? Kun maka asta parang iyaa ang kaluwasan. Ang Ginoo igsuon nagtudlo nato karon paunsa magpaubos sa iyang pulong igsuon. Paunsa dawaton ang iyang pulong. Paunsa dawaton ang iyang tambag nga gikan sa mga iyang gipadaygan sa iyang mga gisugo para pagsulti. Para dawaton nato gitudloan ta sa Ginoo magpaubos atong nga kaugalingon. Kung naamantay kahibalo, naamantay naatay kanang mga kaalam, ituluan ta niya. Kay siya mismo nagpakita niya anak. Gusto niya nga mahimong liwat niya ang iyang anak. Gusto niya nga, gusto ko nga mahimong proud ko sa akong anak nga mapakita, mapakaulawan niya ang demonyo nga mapamatud-an niya nga sa iyang anak nga ikaw liwat sa imong amahan. Gusto niya nga maliwat kaniya. Ug muuna ang iyang ipakita. Ug gusto niya nga mahimo siyang ehemplo sa iyang mga anak. So, o kana gilabay na ug gibunot niya na sa kuha nga unsa ang mahitabo, unsa ang daganan sa panahon. Pero igsoon kay mubakwi din ta na atawon raman ta ng kasagaran ningon na igsoon. Di ba? Masipyat man kita. Di ba naingon ana? Tinuod dili. Amen. So naigi ni dingog so naagi ingon ana nga moingon atawor manggug ko.
Tao ra man gud ko pastora nga masipyat. No? Pero kung gitulo na ni pastora, how many times pila nakahigayon sa may maingon ni pastora, unsa may maingon ni brother and sister. Ikaw, igsoon. Una igsoon gitudlo sa Ginoo karon sa ato paunsaon magpaubos sa iyang presensya. Igsoon tagda ang presensya sa Ginoo. Tagda ang iyang pulong igsoon karon. Paubos ang imong kaugalingon igsoon. Kung unsa ang iyang gisulti sa imo karon igsoon. Igsoon way bayad ha, way bayad. Ang tubig para sa mga giuhaw. But kung willing ka sa iyang tubig, kung giuhaw ka, gusto ka nga moinom, gusto ka nga mapuno, igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa simbahan igsoon. May tungod kang Hesukristo ang tanan. May tungod sa iya ang tanan. Dili ka makaingon, di ko makaingon. Masikuan manggod. Kundili, ikumpara ang imong kinabuhi sa Ginoo karon igsoon. Ikumpara ang imong kinabuhi sa kinabuhi ni Jesus Christ igsoon. Ayaw ka pangangin sa uban nga tawo nasama nimo nga nangalagad ra pod igsoon. Ayaw.